Cebu 6th District Engineering Office sa Department of Public Works and Highways nangayo og kapin sa 300 milyones pesos aron mahatagan og kasulbaran ang baha sa dakbayan sa Mandaue sa higayon nga moawas ang Butuanon River. Si Nico Sereno sa report. Sa miaging Sabado na sinati sa mga mulupyo sa dapit, haduol sa Butuanon River ang grabe nga pagbaha dihang miawas ang sapa. Sa pagbisita ni Engineer Ernesto Gregorio Jr., bagong Regional Director sa DPWH-7 ngadto sa Cebu 6th Engineering District. Usa sa ilang nahisgutan ang suliran sa pagbaha sa Mandaue. Nangayo siya og pasensya sa mga apektadong mulupyo sa dakbayan ug mipasalig himuon ang tanan aron mahatagan og alibyo ang kahasol nga nasinati sa taga-dakbayan. O anong mga technical solution. So sana maintindihan ng publiko na ginagawa namin yung lahat ng magagawa namin para i-alleviate yung cost ng flooding. Subay niini nangayo og kapin 300 milyones pesos ang Cebu 6th District Engineering Office aron mahatagan og kasulbaran ang suliran sa baha. The 340 million budget for flood control structures along Butuanon River basically addresses the concern of flooding. Apan gipasabot ni District Engineer Daisy Toledo, dili makahimo ang ilang buhatan nga mo'y bugtong mangita og kasulbaran sa problema sa pagbaha. Matod ni Toledo nang inahanglan sab sila sa pag-abag sa lokal nga kagamhanan sa Mandaue. Iyang gipasabot nga dili sila makapatuman sa flood control measures kung anaa pa ang mga informal settlers. We have some informal settlers that we need to address, and hopefully the local government can address them the soonest so that when the budget is approved in 2023, civil works can immediately start. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.